Lagi siya biskuit siya. Wow, matchman. Mau ni kokir guys, oh. Kokir. Ang dagoy murag kaldero. Kokir ba? Nah, may kokir ka, kon. Mo replik ba na? Edmond. Oy, lolo da ang kwan. Edmond di. Sani? Piyo og kwan. Piyo og baki. Tagatimo. Basbukong kilid. Na Oliver ay buang ano man Oliver. Wow, bito. Ay, kayo go. Lara sila. Baki og ang piyo. So, pwede kayo ko. Sa in English pa guys. Frog og crab. Frog crab. Frog noun. Dogol mo. Bisadong baki. Kim na mo wa may magig ko may kurpyo ni abog. Wow, ni Brian. Happy days. Happy ko kaligsin. Atabangan ko niya. Tabok mo diretso. Kapit linseng, busog ka ng dagat. Tambok ka bang piyo. Ba na to guys para may bukan eh. Matambok ka ng piyo. Kita dia paano ipitihan mo. Akili ko na ni dito ko stayan nila. Why layo ka ni? Kuha ko sa iya. Guys, maghaon na mi guys. Banga. Tama no. Tama no. Ha Jimmy, screening na kita Jimmy, screening. Ay din mo kaon ni. Kaon slow down. Oy. Ikaw magyabaw ni Justin ba? Yayungin na namin siya para matuyok para ma-andiri na pita makuanan. Oy, yayungin unya na, yayungin lang lamisa diri gawas paggawas ng lamisa. Para ma-andiri na pita ba makuanan diri na pita. Isbog lang sa gamay ba? Asa man bakit? Oh, isbog lang gamay dito, ilikuan, ikaw magsandok. Mo ni mga onay guys kaning mo ni baki. Slide niyo, slide niyo, oy, slide niyo. Tarang terapi oy. Ibog. Oh, isa giduo ko. Ay, sa bodre. Artista ni sa panuwayo sa Nuti Prugos. Jimmy, mulugo old pa. Kaman ni Chicks Boy. Onya lay, pagkay ko ka mo no kanya. Tira Chicks, tira boy. Ayun. Tini sandok ulit ini padol din. Oy, Alak sa oy mga. pakaji sa boy. Kaon na guys, may pakaji ay guys. Inababay na. Kauna oy. Mana kaon na mo, sandok na mo ba? Tanggal pa kayo. Jimmy. Ay Jimmy ba? GB, load ng GB. Okay. Hamo. Hamo na ron. Ay kana ba? Hamo. Ano ka nagluto ani? Oh, GB mo, GB mo. Oh, nami GB boy. Ami ayo. Hamo. Sakay mo? Usi hamo. Hamo ba hamo? Kaon ba? Buang pa. Uy. Tara. Uy. Nakay. Nakay motor daw, damag pa yung motor. Bigyan ko lang. Hamo. Nangka. Babay. Doy gamay oy. Doy gamay ba, GB. Ang dali ni guys. Tukog. Hoy. Kana mo usik ba na ko na. Ay, krindan pa Jimmy. Ang dili kaya. Silim ni. Awan sa mning siliha oy. Yo, kadala na ba? Imong napasan ba? Dapat. Ipat bahay. Iya. Muni kaon na pili hay. Yo. Ala. Kaya papas ang baki. Come on. Wala. Kayo buk mo gud. Sunod ka nun dyan. Ano yung padahanin patungkol mo dyan? Nahagbog ni kanon eh. Baking dangog, bakiog ka ng tiyo. Dinosaur, dragon. Baki ko. Yo.
Dinasur ito, dinasur. Baking dangog, Nay. baking nasa sapa. Ha? Baking nasa sapa. Ngayon. Waman lagi baki. Nabaki bitaw natin. Nakupong mo, nakupong. Tara, usap natin. Toothpick nam kini oh. Toothpick kam kayo, no? Ay, di mo na baki. Piyo mo ni. Piyo baki ba? Kanang kuan. Kagagmay na baki ba? Baking nga Di ka na baki mo like this lang. Hilo na. Kanang baki ba nga na dito sa amo ang pultahan? Hilo na. Delikado na. Ay, kanang nga istorya natin. Pagkamatay naman ang baki. Amo ka. Ang kulo. Miyang, inawa na miyang. Lagay mo ni kumpyo. Oy, tabangi ko ninyo, be. Naginutan niyo guys oh. Tagan ba kayo noy? Ha? Lamig na noon kayo ning sobra noon kay kuan. Kanang Stand. timplada kayo. Napay unod oh. Trapo may trapo. Kampiyon. Paanis ni ulit Jericho. Hulo! No, punguto na silang pinutol. Sugo ko to. Oh, ni kinang oh, to, be. Eh, lagi. Oh. Oh. Raw mo dito sa iyo. Tabla-tabla po ng buwan nga ta. Bayad ni. Pato na tayo. Oy, Kampiyon kayo, kampiyon. tabangin taon ko ninyo. Boy, tabangan. Guys, papas na. Kaya mga buwan ko yan busog na. Ngayon lang tubig. Alas 12 ng gabi. Salamat kayo. Subscribe lang mo, subscribe. Piso lang.